Hello guys, good morning. Mo ni ang katong area sa una ni ng Lorena nga iyang gibatungan guys. Nalugnas na ang batong. Ug karon gilimpyuhan na pod nila kay usba na pod ug tanom ug batong mo atong adtuon sinong April yang bana naglimpisa na diri sa unahan guys. Nung, Ay, oy, imo din gilimpisahan na pod. okay. Isang pa po. Lumati ka na nga. Unsa may itanong nimo dari nong? Oh, Sila na, andun ang naging tanong. ah, Ang Borgawan. mao. Kato dito yung gitam nagbatong ba, nalimpyo na pod no. Gwapo na pong area ba, gwapo na pud tam nagbatong. Sa simana pa ito mula pong pasanggot. Oh, gwapo na pod. Balik na pod ka gwapo, ga nalimpyo na sad. Doon lagi yung uban sa mental ka nga. Imbis mo na sa lori na rin. Yung kamot na ginoon. Mao, kay kon man. Pero si ko ano buhi mo gitong manok diri si Titing siguro kung murag nag-utro mag naamang gani. Unsa man yung balay din na iyang gikuanong gitukod. Piso, betul piso. Kanina kong balay murag tayag kanina gid ba na iyang gipanghaligihan. Wala yung betul piso. Ah, duha na magud ka buok. Di kay pagkadagod-dagon, ibalhem na. Ah, mao di ay. Di ba na kay magpirmintin dia. Ay mangayo ko nimo ko ano kanang gamay kamanggay og kaning tangkong. Pumanan. Lubat eh. O karon na manguha. Naka. Bilin sa nako ni akong dalagi kan magkuko sa payag. Mari ko sunahan nong. Sige no. Gulay ta guys. Ako lang gipangayo guys kay di man pud gyud magpabayad sila nung April. Batungan, talungan o tangkungan. Diri ta sa unahan guys kay mangayo po og kamunggay. Saluyot. Muning balay ni ng Lorena, mo to yung bana kagani ha. O diri ko manguha og kamanggahi guys. Manguha sa tag tinangkong guys.
Napoy, gamayng talong guys. Sagbot yang gulayan guys. Siya ramang gud isa. Dili pagid kay kakita sinong April. Mga tagtangan guys. Kay may sakit diabetes. Hindi kaya siya kaklaro. Okra guys, okra. Alugbati. Nadawat lagi sa init guys. Init mo kay diri karon. Nadaot sa init ang alugbati nung no. Kumugo kay ulan-ulan. Ah. Diri man to siya kagahapon. So man imo man nag-ugdo ka no? Gahe, kung imong karuton, nagsundan, dugay pa man. Oy kabu. Maling ba? Kani dukdukon nimo kadiri mo raw mo pansak ka kahoy. Ni unsa ngano bang imo magipan sa kagkahoy ay imong kuanan kanang butangan katayan. Gani ba? Ah, mao. Kay kung imong karuton, nagsundan, dugay pa ka makabangag. Bitaw, may sa kag teknik da. Kung ning dukdukon na 2 minutos na. Ah, oo. Mao gyud gahi man gud ang gahi ang yuta ba. Sinto gani nga kung magbangag nga na gamitan yag bara. Yang iuna og ugdok nga na ba. Kaya ako, kay kahoy ra kay dali raman. Dali ra pod noon. Ginaharbisan gihapon ni diri nung no. Ang kamote. Galay. O gahapon 5 kilos. Oh, tagpilang kilo? Yes man. Pila? Yes. Ah, Ang bati 20, okra 20. mahal yun ang alugbati og okra. Ay lang, pagtagi amos. Ay, madako man na nung kay kada sima kung sinima na imong balanse. Kada ay dapat daw. Ah, oh, harvest na pod. Kini diri alugbati dai na imong plano itanom kaning nalimpyong uban. Kamote. Ah, kamuti mo nang pangtamnag kamuti. Oh. Bitaw, gwapo man kay kay hago ang kani bitong ibaligya ning inani. Kisya na naman lang mo kuan mo kung mga bangag-bangag igor naman na igor ang ka maghawan. Oh, gani no. Nya dili na po ka magsigig tanom, maglimpyo-limpyo ra ka. Mas nindot gani ang galaan sinig galay sa kamuti. Kato dito kamote ang tunga na ano dito. Oh, kanang dili pulahon og dahon mao na. Aw nakakalot na kadiha anong. O pa kay
Dopon sulok buwan. Ay tagpila man di kabuwan di ay usa makalot ang kamuti. Kamuti na ito ron na 5. Ah. Ang kulor ato nung mo bato ka tumurag yelo? Wala siya. O tam ison ba yan na siya nga kamuti ba? Kung ka na similya ka na raman, akong inasi ka. Pag wala na kung sila po, nakabukay mo, daghan naman bukay. Oh, bitaw daghan ra ay. Kuhaan niya, kung lang bitaw, napuro ako ka. Napuro, sunok punuan. Ah. Kay katandre, mga bata, ang inan, ano kay kamuti la. Ngita masig kamuti. Mao. Ay sige nong salamat sa gulay nong. Okay, oh.